mga kapre kay nagpuyo sa mga kahoy. Nduta sa story ay. Kayon makay ko ay. Mangihi sa kubi. Kayon naman kay ko ay. Layo tungkol kay CR. Dili na lang ko mangihi be. Bawa karon ay! Bawa mang adsok! Bantog bawa kay adsok kay dira di ka nang ibataa ka! Sige na jud ka pangidirang bataa ka ba? Tagaan ti kag leksyon be! Karon ka! Musakit imong tiyan! Ay, humanay na gyud pangi. Sakit man akong tiyan, ay. Agay! Agay! Look! Kasi mananawag. Murag kairit, mangguro ng tinguga, oh. Agay! Naunsa man kairit? Naunsa man kairit? Naunsa man ka na? Ma, tingkalit og sakit akong tiyan. Sakit kaayo. Ha? Unsa rin gikaon ni mo di ay? Asa rin kagikan? Nangihiram ko sa mangga, ma. Tingkalit og sakit akong tiyan. Hala! Basin nakasala ka sa mangga! Ha? Unsay nakasala, ma? Basin ba na nagpuyo tong mangga? Dito ka nang ihi. Mao pa, ma. Unsa may buhaton na turon, ma? Muadto sa albularyo, magpatambal ta. Sige, ma. Para maulian na ni akong tiyan. 20 minutes later. Unsa may tuyo ninyo diri? May ngapon, madam. Ako laging ipasubay akong anak. Naunsa man din na imong anak? Yung kalit rin laging sakit ang tiyan. Murang nakasala maning bataa. Isturbo kay mo sa ako ba? Nagdula ra ba kong skater? Tambalin ako, madam. Kay sakit na kaayo akong tiyan. Sige, akong tan-awon sa sinaw na akong bula sa makasinaw sa inyong lubot. Sige, madam. Tanawa na dayon. Pagbulat diya, apurado kay ka. Ako pang gitanaw. Matod sa akong bula. Nakasala kag agta sa mangga. Ha? Unsa man di salas kong anak, madam? Nangihi siya sa balay sa agta. Bahog kay kanso. Unsa man among buhaton, madam? Muadto mo dito. Magdala mog halad. Magdala pun mog sulo. Mangayo pun mog pasaylo. Sige, madam. Among buhaton. Dahil sa ang bayad, Ha? Pila may bayad, madam? 1,000. Ma, laki kwarta, ma. Saon manina? Napiso raman akong balon. Madam, pwede ka na among yunan? O tangon ra namo ang 999, madam. Kanusa man bayaran. Inagpasayloon na sa agta akong anak. Sige. Agta, pasiluan akong anak. Na may gift nimo. Unsa man ron? Bawa man kay sulod. Agta! Unsa man adto? Unsa man niyong gibuhat? Agta, pasiluan akong anak. Na may gift nimo. Di ko mo tawat, anak. Agta, pasiluan akong anak. Kay sakit na kay antiyan. Kani imong anak, bastos kayo kay pataga ang pangihi. Sorry na, Agta. Layo ang good kay CR. Unsa layo? Doora man kayo. Aro! Sorry na, Agta. Di na ako usbon. Sa CR ako mangihi. Sure ka? Oo, di na ko pasagad og pangihi. Sige, ang bira imong halad. Unsa man ni? Bayabas? Dili man na bayabas. Buungon man na. Sige, basayloon ti ka. Maulian imong tiyan nagibitok. Ma, naulian na akong sakit sa tiyan. Maayo na. Wow. Sukad karon, ma.
Di na ko patakag panggi bisag asa. Hi! Ako si Ana. Ako si Irit. Ako si Grazela. Ako si Noala. Salamat sa paglantaw sa buong video!